Mayong adlaw, katawhan sa Dios, Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako pong timbaya, pasalamat sa daghan kayong mga katawhan nga mi congratulate sa pulpito sa kahanginan ang DXDD nga gasaulog kagahapon sa ilang ika-52 ka 52 nga anibersaryo sa pagtukod sa pulpito sa kahanginan. Atong pasalamat sa mga tao nga mitabang sa pag-ugmad niini, atong mga miagi pag yung mga katuigan, pagsugod niini, o ingon man usab atong pasalamat sa mga tao nga karon nagtabang gihapon nga nagtabang niini. Akong pasalamat sa mga kaparian, akong pasalamat sa mga madre, akong pasalamat sa tanan nga mibulig, labi na gyud sa mga laiko nga sa pinansyal nga pamaagi mitabang. Busa akong pasalamat labi na gayud ngadto sa katawhan sa aluran. Adunay usa ka tawo nga miduol unya miingon nga siya andam gayud nga mutabang sa DXDD. Kisa po ito yung ngalan niya? Mga pamilya Uzaraga dina sa Aluran. So salamat kayo banay sa Uzaraga nga mutabang sa DXDD. Ako po dahil nga greetings sa dili pa ko mupadayon. Akong greetings ngadto ni Nida Lagrada, ang sekretary dinha sa Dunbic, Our Lady of Lords, Berenza Lourdes Parish dinha sa Don Victoriano, Misamis Occidental. Ingon man usab ni Teresita Angging Tardo, ang kusinera dinha sa Our Lady, ang parokya sa Berenza Lourdes dinha sa Don Victoriano. So Nida Lagrada ang sekretary o Teresita Angging Tardo. Salamat kayo sa inyong pag-abi-abi sa kapistahan dinha sa parokya sa Birhen sa Lourdes. Nya ako pong pasalamat ni Andrea Bagyo Gatan. Salamat kayo sa imong assurance of prayer. Salamat kayo nga ikaw mi pasalig gayon nga magampo mga muyo alang kanako og apilin taon ang local church sa Archdiocese sa Osamis. Salamat po ni Judge Nimpa Sitaka sa tanan nga mga support o ingon man usab sa tanan nga mga lumulupyo nining atong probinsya sa Misamis Occidental ug sa tanan nga mitabang aron mapadayon kining atong pulpito sa kahanginan. Ang ato nga ebanghelyo karon nining adlaw Miyerkules, Pebrero 16, atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Marcos. Pag-abot nila sa Betsaida, di usa ka buta nga gidala sa pipila ka mga tao ngadto kang Hesus o gihangyo nila si Hesus paghikap kaniya. Gigunita ni Hesus ang kamot sa buta o gidala siya ngadto sa gawas sa balangay. Human tuthui ni Hesus ang mga mata sa tao, gitapion niya ang iyang kamot diha sa tao o gipangutanan niya, may nakita ka na ba? Nihangad ang tao og niingon, nakakita akong mga tao apan ingon silang mga kahoy nga naglakaw-lakaw. Unya gitapion pag-usab ni Hesus ang iyang mga kamot sa mga tao sa mata sa tao. Nining higayuna mitutok ang tao ug nahibalik ang iyang maayong pananaw. Unya gipapauli siya ni Hesus ug gipinahan sa dili pagbalik sa balangay. Ebanghelyo sa tong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, ang atong ebanghelyo karon gasaysay bahin sa tao nga gidala ngadto kang Hesus tungod kay ang maong tao buta. Nindot kay na niyo permigon ako ning balik-balikon ang buta gidala sa mga tao ngadto kang Hesus aron iyang ayuhon. Sa ako nang gikaingon, the role of the community in helping the last and least in our society. Ato yung kaakuhan nga kita mutabang sa mga nagkalisod-lisod. Ilabi na gayud ang mga buta. Mabitaw na nga, kung dunay buta nga magpakilimos, ayaw yaw-yawi. Kanapan dili mo pasakitan og sulti. Kay kung buta mo na siya, sao man niya, nga nabuta man na siya.
Nya nagpakilimos siya aron siya mabuhi. Kung muhatag ka, maayo. O kung dili ka muhatag, ay lang pag sulti og sakit nga pulong. Nya tinuod naamay kining balaod nga ang muhatag dakpon, pero tabangan utang maayo sa gobyerno ang mga masakiton labi na gayon ang buta o kanang kining mga pungkol ug uban pa pila po ihatag nimo 500 mabuhing tao anag tagaan lang nimo 500 mabuhi po ng tao kanang 500 daw i-divide by 30 days natagpila na lang ang kuan ana tagpila na lang ana so muna nga dili gyud lisod jud kaayo kung duna untay kinsa mo daog og presidente mayon ta nga iya nang tagaan pud og pagtutok bisan ang mudaog na to gobernador ang mudaog og mayor dili lang kay kanang 500 ang ihatag oy kanang mingon mo nga aya kay sa buta ika kunoy buta ika kunoy pagpakabuta ikay buta nya siya ikay tagaan namo muna nga kining ato yung tabangan kung mutabang ta kinasing-kasing nya dili na to pasakitan og sulti kay role biya sa komunidad nga mutabang gayod sa buta. Nya dinhi giistoryahan nga ang mga tao midala sa buta ngadto kang Hesus. Nindot kayo ba kanabang dunay gyoy concern, dunay gyoy kinibang reaching out to help someone who is in need of help. Unya mo ni ang gihimo karon sa katawhan din ilang gidala ang buta ngadto kang Hesus. No, nindot kayo no. Inautunta nga makadungog niini ang ato nga mga gitugyanan dinha sa barangay, atong mga kapitan ug mga konsehalis. Pero migyon ako ning isulti nga doon na gyud mo yung role sa community ngano nga kamo gipili o ngano kamo nagpapili. Di man ta magpapili ba kung dili lang ay lang hunahunaan ang imong honorarium nga importante nga makatabang jud ka sa mga katawhan dinha sa komunidad. Pero kung wala kay nakatabang, wala kay nahimo, we resign. Oy kay kinahanglan gyud nga doon na gyud kay ganabang nahimo ba? O pamalandongi ko no, ikaw kapitan sa barangay, unsay imong nahimo? O tingali na kay nahimo pero wa pa mahuman ang imong covered court. Unsa ano wala man mahuman? Nagihimo gihuman mo gyud na sa tong congressman. Ngano kaha? Doon na gyud doon na gyud rason. Muna nga importante kaayo nga ang atong mga elected officials dunay natabangan. Di mo na pwede nga kanang magplano-plano lang ka, magbot-bot lang kag balaod o dili oy. Ang gusto sa mga tao mao nga dunay kay gitawag og tangible results. Kanang dunay kay nahimo. O salamat sa tanan nga mga kaayuhan nga nahimo nga gihatag sa atong mga elected officials dinhi sa Osamis o sa Segundo Distrito. Salamat kaayo. Mao ni ang gihimo sa mga katawhan ilang gidala ang buta ngadto kang Hesus aron ayohon. Unya sa dihang didto na sa atubangan ni Hesus ang buta, gigunitan ni Hesus ang kamot sa buta ug iyang gigawas, gidala gawas sa balangay. Ngano gyud ka no? Sa may timaan ani kana bang iyang gidala aron iya tingali nga maistoryahan, iya tingali nga mahatagan yun og atensyon. Mo tingali ni ang gihimo ni Hesus ngano nga iyang gidala ang buta gawas sa balangay. Ipasabot dinhi nga si Hesus do na gyud gusto nga kanabitaw kining gitawag og deep relationship. Gusto gyud siya nga maka-establisar, makahimo og maayo nga relasyon. Tingali sa ila tingaling paglakaw kay si Jesus man gyud mo inigunit sa kamot sa buta. Nya sa iyang gigunitan iya man gidala sa gawas sa balangay. Tingali murabag nindot kayo no nga kanabang ang atong mga opisyal mao gayoy maningkamot aron matabangan ang ato nga mga tao nga nagkalisod-lisod. Ug dinhi ning yugtua si Jesus mismo ang migunit sa kamot sa buta ug iyang gidala gawas sa balangay. Nya tingali gusto tingali si Jesus nga makigistorya, gusto tingali si Jesus nga kining magkukabildo,
Gusto tingali si Jesus nga masayod pa sa mga panghitabo sa kinabuhi sa maong buta. Ikaw nga napili namo nga kapitan. Ikaw nga napili namo nga konsihal. Imo nang nahimo nga nakigistorya ka sa mga nagkalisod-lisod. Kung imong nahimo, salamat. Kung wala nimo mahimo, ang ato karong ebanghelyo gahatag og ehemplo, gahatag og example nga sama nga si Jesus migunit sa kamot ug iyang gidala ang maong buta ngadto sa gawas. Tingali nakigistorya siya. Tingali gusto siyang masayon sa kagahapon ug nganong nahitabo nga siya nahimong buta. Mao tingali kini ang rason ngano nga gigulitan ni Jesus ang maong buta ug migawas sila sa balangay. Ug samtang didto na sila sa balangay, gitapion, gituthuan ni Jesus ang mata sa tao. Unya, sa diyang iyang gituthuan, iya na usab nga gitapion ang iyang kamot ngadto sa mata sa tao. Kanang drama gyud kay nino, gituthuan, unya gitapion ang iyang kamot ngadto sa mata sa tao. Lisod yun na kayo karon tingali. Kaya mahadlok magalitang mamati ko ng usa ka tawo nag-ubo-ubo na tuthuan na paninoon na pero kung doon natin pagtuo, ang atong pagtuo may muluwas ka nato. Nya dinhi gituthuan ni Jesus ang mata sa tao, unya iyang gitapion. Unya sa diyang nangutana siya, nakakita ka ba? Ningon siya, may nakakita ako og mga tao apan sama sila sa kahoy nga galakaw-lakaw. Unya mao to nga giusba na usab og tapion ni Jesus ang mata sa tao. Unya nining higayuna ang tao nakakita nagmaayo. Dili atong makita ang stages of the development of the healing process. Naabay healing process ba? Usahay gud ang atong Ginoo diha man nga moayo. Pero nining yugtuan, nining ebanghelyo karon ni San Marcos kapitulo 8 bersikulo 22 hangtod sa 26, dili diha giayo ni Jesus kundi dunay mga ang-ang, dunay mga stages, dunay kining gitawag og hanay diin ang maong buta na ayo. Wala man dayon giayo ni Jesus. Kanang nag-istoryahan na ipagod sila. Primero iyang nakita nga daw ang mga tao murag mga kahoy nga galakaw-lakaw. Unsa gyud doon na gyud ni buti pasabot. Ngano man nga gikuha man ang usa ka buta, miingon man nga adunay ko'y nakita pero daw mga kahoy nga galakaw-lakaw. Tingali ana ay mga tao nga wala kayo makatabang daw kahoy. Wala pud mamunga, mabor moingon nga namungang kahoy. Nya kahoy nga galakaw-lakaw. Sa to pa di ay nabay uban nga mga tao nga walay pagpakabana sa iyang isig katawo. Daw kahoy silang galakaw-lakaw ug naghimo lamang sila sa ilang kaugalingon urabag selfish interest. O nya mao kini nga buot imensahe sa atong Ginoo ngano nga wala dayon niya ayuha ang maong buta aron iyang ikasulti nga dunay ubang mga tao nga daw kahoy lang walay bunga nya daw galakaw-lakaw. Hinaut unta nga kita mamahimo gayon nga kahoy nga mamunga aron kita makaalim sa kagutom sa uban nga mga katawhan, aron kita makaalim sa kalisod sa uban. Dili lang kita daw kahoy nga walay bunga, importante gayud nga kahoy kita nga dunay bunga. Unya gihikap og usab ni Jesus ug sa diyang gitapion pag-usab ni Jesus ang iyang mga kamot sa mata sa tao, iya na usab nga gitan-aw ang maong tao nga buta ug gipangutana. Unya unsa may imong nakita, nahibalik ba ang imong maayong pananaw? O diha mingon ang maong tao nga nakakita na siya.
ug unya gipapauli ni Hesus ug gipinahan sa dili pagbalik sa balangay. Ngano kahano nga naayo na hinuon unya gipinahan man niya nga ayaw pagbalik sa balangay. Tingali ang katawhan nitong lugara dili pa kaayo lawom ang ilang pagtuo. Unya kun ila na unya nga may bawan nga si Jesus miayo tingalig musamot nga sila maglantugi mag-away nga kinsa kini tawhana unya kay wala man sila pagtuo unya motong giingnan niya nga ayaw lang sa pagbalik pero bisan pag imo nga ingnon kiting tawhana nga ayaw pagbalik ako mituo nga siya mibalik gayud tungod kay ang kalipay ipaambit man gayud. Ang tao nga malipay nga mag-inusara nga magkatawa unsa may imong kining konklusyon ana nga ang tao nga nag-inusara naghudyaka na mingo gyud na nalisuan sa maayong pangutok nga nagkatawa-katawa ka nag-inusara nabuang ka mao na nga ang katawa ang kalipay ipaambit gayud ngadto sa imong isig katawo. Imo gayud nga ibahin ng imong kalipay ngadto sa imong tagilungsod, ngadto sa imong tagibalangay. Mao na nga kining ako sayod nga ang maong naayo nga buta mibalik gyud siya sa balangay ug iya yung giistorya ang kabahin ni Jesus nga miayo kaniya ug tingali sila nalipay ug tingali sila mikatawa og mihudyaka. Usbon ko ayaw pagkatawa nga mag-inusara kay kana kuyaw na. Pero kung ikaw mobalik sa pundok unya mo katawa unya ang uban nimong mga katawhan usab mo apil sa imong kalipay nindot gayud kana sa ato pa imong yung gipaambit ang imong kalipay. Mga igsuon unsa may atong pagtulunan nga mapupo niini. Una sa tanan nga naay kaayuhan nga dili dayon ihatag sa Ginoo. Inanay ang uban nabay uban ba nga kining magampo nya gusto gyud nga tubagon dayon. Nya dinhi ipakita sa ebanghelyo karon nga naa gyud ay pagpaabot. Importante kaayo nga kita magpaabot. Sama nga ang buta wala dayon ayuha sa Ginoo. Duna usay istorya. Mauusab kini ang ato nga pamalandongan. Pamalandong igod katugong usa ka tawo nga mihangyo sa tong Ginoo nga hapit na mamatay ang iyang anak. Unya samtang naglakaw siya dunay usa ka babay nga nag-antos 12 ka tuig. 12 na katuig nahurot ng iyang kwarta nga gipadala giadto siya permis mga doktor. Pero niya nang yugtua giayo siya ni Jesus kay mihikap man siya sa sidsid sa sinina ni Jesus. Tingali nadugay si Jesus kay nagtuyok-tuyok pa man siya kinsa may nihikap nako. Tingali kadtupong amahan nga kining nihangyo niya nga moadto na si Jesus nabalisa tingali ito nagkabuang dito nga ngano man nagtuyok-tuyok man si Jesus nga kining duna na ko'y anak nga hapit na mamatay. Pero dinhi gipakita yun nga ang atong Ginoo tag-iya sa panahon, ang atong Ginoo tag-iya sa oras, ug dili ta kamando kung kanusa ihatag ang kaayuhan tungod kay ang Ginoo mo'y labaw na hibalo kanusa ihatag ang ato nga panahon. In God's time, we will be healed. In God's time, we will receive the blessings we ask from Him. Pero importante manggod nga kining atong mga panalangin, atong mga pag-ampo, dili lang para sa kaugalingon. Importante manggod nga ang atong pag-ampo ato usab nga iapil ang atong mga silingan. Nya ikaw di ka mag-ampo sa imong silingan kay imo mang giaway, dili ka makaampo sa imong silingan kay kontra man mo. Na mo na dili maayo. Mo na nga tingali wala patubaga ang imong pag-ampo tungod kay hangtod karon gaaway pa mo ang imong silingan. Ang iyong Ginoo gud mingon man nga ikaw muhala diri nako mag-ampo ka. Uy, do na kay
doon na kay silingan nga gikaaway. Pag uli usa mo o guman ana balik diri ihalad ang imong pag-ampo. Dina pa din na tingali entertainon sa Ginoo ang imong pag-ampo. Muna nga dunay hanay na ay stages sa pag-ayo sa ato ng mga sakit. Dunay hanay stages sa pagdawat nato sa mga panalangin tungod kay ang Ginoo tag-iya sa panalangin ug dili ta makabuot kung kanusa ihatag sa Ginoo. God is the owner of time. God is the owner of everything. Muna nga dinhi gihisgutan gyud nga ang buta wala dayon ayuha aron ipakita sa Ginoo nga dili tanan nga pangamuyo ihatag dayon. Dili tanan nga pag-ampo tubagon dayon. Ato usa nga limpyuhan ang atong kasing-kasing sa mga sala. Ato usa nga limpyuhan ang atong panghunahuna sa mga daotan. Ato usa nga iuli ang atong mayong relasyon sa atong mga silingan ug dinha pa tubagon sa Ginoo ang ato nga mga request. Gusto man ta nga hatagan dayon taon niya kay do naman tay gikaaway mao na nga dili gyud pwede katong nag-ampo dunay request unya daghan pa kayo ka og kining kontra nya nagsige pa kag yaw-yaw ron sa Ginoo nga Ginoo na unsa naman ni dugay na kong galuhod ang nga wala pa man ka makig-uli sa imong silingan ay pag-ingon sa imong silingan nga siya man ay nunay sala nga ikay una ikay muduol pagpaubos kay ang tao nga muingon nga kana siya mo'y sad-an kanang tawhana usa ka mapahitason. Importante kaayo nga ikaw magpaubos. Usbon ako ha, ang punto dinhi sa atong ebanghelyo mao nga pasensya kay dili tanan nga mga pag-ampo ihatag sa Ginoo. Dili usab tanan diha-diha nga madawat nato ang kaayuhan. Ang Ginoo mo'y tag-iya sa tanan o ang ato nga disposasyon mao lamang ang pagpaubos o pagpangayo sa ato nga gusto nga madawat pero usbon ko usahay dugay tingali nga madawat nato ang ato nga panalangin tungod kay dili pa limpyo ang atong kasing-kasing, dili pa limpyo ang atong mga kamot, dili pa limpyo ang atong mga baba, dili pa limpyo ang atong panguna-una. Muna nga ang ebanghelyo gahisgot yun nga wala dayon ayuha sa atong Ginoo para ipakita nga dili di ay tanan nga request ihatag dayon. Igsuon ang mayong balita nga mao ang pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama si sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga siya mamunga. Igsuon ugma na usab. Akong pahibalo ha ugma Pebrero 17 sa alas 9 sa buntag mao ang ato nga pagpasalamat sa ato nga ika-50 ka tuig nga pag-celebrar sa pagka-diocese sa Osamis. Archdiocese ng Osamis pero atong gihandom ang panahon din kini nahimong diocese niadtong Pebrero 17, 1951. Busa salamat Ginoo gani ang atong tema mauman paghandom, pagpasalamat ug pagpalawom sa pagtuo. Atong ipadayon ang atong pagpamalandong niini aron mulawom gayud ang atong pagtuo human kita makadawat sa binhi sa pagtuo. Ang pangiliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga birhen sa kuta ang Ginoo magapanalangin kinatong tanan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Akong greetings sa nga happy wedding nila ni George Go II og ni Debbie Karen nga hiusahon sa sakramento sa kaminyoon karong Pebrero 19 didto sa Santo Niño Parish
church sa Libertad, Butuan City. Hinaut unta nga magpabilin kamo nga mahiusa bisan sa kalisod o mga pagsulay nga inyo unya nga mahiaguman sa inyong kinabuhi sa kaminyoon. God bless. Mabuhay tayong lahat.